giro. Import. Import sa Milipa. O sa akong kauban sa buhat, hindi bahagay sa niyon. Ako, nagpasalamat ko sa Ginoo. Pero wala akong makapatikod, wala akong maka-experience nga gitigong ang mga kabataan dini sa barangay sa ang mga ito, di ba sa akong pagkahukan Pasko. Kini mo mibisita ugma. Iduko na to ang mga ulo, iduko. Magtuman, magtuo. Alright. Da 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 da.